Tanawa ha, parehaning post gyapon sa GMA katong babay nga nanguot ba to or basta nani ang credit card sa laing tao nga iyahang gamit. Nag-disguise pa siya nga siya kinta ito ang ID kay murag ang nakuha niya di man credit card lang apilang ID. Gikopya-kopya pa niya ang pirma niya ni swipe siya sa credit card, almost 500,000 na nagasto. Nga proven man to nga gigamit atong tawhana ang dili iya nga credit card. Atong gitabunan kay mauwawan to siya. Shaming ang tawag na to ana nga tinuod man to. Di ba angay lang gid mauwa o nakabuhat og sayop? Nganong ato na nung giproteksyonan nga mauwawan ang nagbuhat og dautan. Nga mura ganig masayop pa noon ta nga i-point out ang nakasa nga ang nakasaon ta may angay mauwaw. Nganong mura na noon ta ani og mohilom kung naay nagbuhat og sayop aron dili nato itudlo ang nakabuhat og sayop. Mao ba na gusto nato? Naunsa na ta? Asa ta padung ani? Nganong mas importante pa noon nato nga proteksyonan ang dungog sa mga dili mao aron atong i-correct unta or atong ipakita nga oh sayop na oh. Ato pa na itong giampingan. Paano dili ta mo sinso ani? Kay ato manong gipungan nga sawayo ng sayop. Imbis atong i-point out na sayop aron makorek ug aron mahunong mas na sayop pa noon ang ni-point out sa sayop. Shaming pa ang tawag. Kamo sa inyo ikasultihan na.